Mga kapuso, dungan tang sayron ang mga kaagi, testimonya o kung unsay anaa nining usa ka kingdom nga gitawag nga Zion of God sa Agusan del Sur. Gikan mismo sa ilang leader, si Pastora Nieva Plaza. Pastora Nieva, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, Pastora? Good morning! Hallelujah! Dalaygon ang Diyos! Horia Jesus! Horia Zion! Pastora Nieva, una nato hisgutan ang Zion of God. Una ka naabot sa pagmugna sa maong samahan, unsa ang imuhang propesyon? Formerly, elementary grades teacher ako sa DepEd for 9 years. Then after that, nag-transfer ko sa Philippine Normal University as supervising instructor sa laboratory school sa Prosperidad, PNU Agusan Campus. Then pagkahuman, nibiya ko sa teaching field. Nag-engage ko og business, glass, aluminum supply, and steel works for 12 years. Then after that, ni-appeal na pod ko og politics for 3 years lang as barangay kagawad sa poblasyon, Prosperidad Agusan del Sur. Then sa dihang gitawag ko ni Lord, sikin sa man ko mobalibad, moto nga gidawat nako ang tawag sa Ginoo nga mga lagad ko kaniya og ipabarog nako ang Zion of God kay mao kini siya ang iyang kingdom, spiritual kingdom nga naa diri sa bungtod sa Sion sa poblasyon Prosperidad Agusan del Sur. Pastora, paunsa na buo kining Zion of God? Sa una, gitawag naman jud ko ni Lord, daghan kong mga dreams, mga pananaw, vision, nga na ay buhaton ni Lord sa ako ang life. Kunya daghan kong mga kanang excuses tungod sa ako ang kaugalingon nga ambisyon sa kalibutan, pero wala ko'y nahimo tungod kay ang Dios man gyud mo ay nagtawag nako. Hangtod nga ningon si Lord, biyai ang tanan sa kalibutan kay na ako'y ipabuhat sa imo. Kay ingon si Lord, hapit na ako mobalik. Gusto na ako nga tapukon ko ang akong mga piniling katawhan ug andamon sila aron nga makabalik na ako, ingon si Lord. Kay daghan ko gipili nga mga piniyalan apan dili nila kaya mutalikod sa tanan. Kay ang requirement gyud ni Lord nga ang mo raise up sa banner sa Zion of God, kinahanglan mo biya gid sa tanan, mo talikod gayod bisan ang iyang kaugalingon kalimtan gayod. Pastora, gikan sa imong propesyon sa una nga usa ka teacher, sa pag-venture nimo og negosyo hangtod na sa pagsulod nimo sa politika, doon na ba kay background sa pagtukod o pagbuo og usa ka relihiyosong grupo? Naay mga instances nga sa akong pagka-teacher, nagmold ko og mga small minds sa mga kabatan-unan. Diin gigamit po nako ang word ni Lord, especially in molding characters sa mga bata. Then ato nga time while teaching, at the same time I am also learning about the word of God. At the same time, ang mga bata po natudloan po nako. So nibiya ako sa teaching field. Niadto ko sa business. As a businesswoman, nakakonect ko og millions, pero nakita nako nga walay kalipay sa pagnegosyo. Nagyapon emptiness sa akong heart. Pastora, unsay reaksyon sa imuhang pamilya labi na sa imuhang bana ug mga anak nga mas gipili nimo nga dara magtiner sa bukid sa Zion alang sa pagpangalagad sa Ginoo? At the start, ang akong husband dili makadawat, ang akong mga anak dili sad sila kaayo kining uyon sa ako ang desisyon. At the start, akong mga igsoon dili pod kaayo uyon, pero sa dihang nagsaad si Lord ayaw kabalaka, ako ang tag-iya kanila, ako ang mamuhat kanila. Giuna gayod nako si Lord. Pastora, nahibulong mi kung paunsa ang proseso o pamaagi ni inyuhang mga seremonyas kung anong manggawas ang emosyon sa inyuhang mga miyembro. This ministry, without the Holy Spirit, wala gayoy pamuhat sa Ginoo. We cannot do the work of God without the Holy Spirit. Ang Holy Spirit mao gayoy
namuhat sa tanan. At the start, nag-ingon si Lord sa ako, wala kay laing itudlo ni ba sa kasinugdanan. Pagtuo. Itudlo gayud ang pagtuo. So, kinahanglan, hingpiton ang pagpakabalaan, biyaan gayud ang tanan nga naa sa kalibutan. Biyaan ang kaulag sa unod. Gibawal na diri sa amo ang pakighilawas. Wala na'y pakighilawas. Bilang alagad sa Ginoo, biyaan ang pakighilawas. Biyaan ang kaulag sa mata. Ang tanan mga butang nga gikaibgan sa mata sa kalibutan biyaan na. Ug kinahanglan wala gayoy pride. There must be humility. Daghan kayong salamat Pastora Nieva sa imong pagsalig sa At Home with GMA Regional TV aron ma-share ang imong istorya ug ang istorya sa inyong samahan. Thank you kaayo Pastora. Welcome. God bless.